Nag-viral sa social media ang video sa reklamo sa usa ka uploader nga mingong kusog ang padagan sa driver sa gisakyan ining PUJ sa Davao City. Atong sayro ng detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Hinoon Sara ang LTFRB 11 na nag-issue na og show cause order aron mapaminawan ang bahin sa operator ingon man sa PUJ driver. Ato sayron. Kini ang eksena nga kuha sa video sa uploader nga mismong nagreklamo batok sa driver sa iyang gisakyang jeep sa Davao City. Kay matud pa kusog kaayo ang padagan. Madiscuss yan, may mabalik pa ni mo mong kinabuhi na mo. Sa bahin sa driver sa pagiginabi sa GMA Regional TV1 Mindanao, iyang gilimod nga kusog ang iyang padagan. Nga na masahiro man ko natural lagi na siya nga musulod gawas ko sa linya. Yang linya dia manggod kay ana ang simento, espalto nya kuandria solder. Siyempre ang pasahero naman sa kuandi ako gyud sudlan sa solder. Mana dili gid kusog akong dagan. Wag na tinuod na ako anak ano og duwa na ko na bawo iamong ako na akong anak. Oh, naa sa province sa perminti. Dugang sa driver, Taon na pakulata ko. Kulatahon nung kanamo diri. Pahinay na ragpadagan kay nagkurog na si ma'am. Ana. Mo to dito siya ning gara siya maayo. Siya ihunong tong laki ihunong. O di ihunong ako kay gusto man ko kuan kay na nalain naman ko pag yung kulatahon ko. plano matud pa niya nga kasuhan ang uploader tungod sa kaulaw nga iyahang naangkon na pilsab daw ang iyahang anak. Apan nabash ang uploader human nga gipost sa lain pang netizen ang bahin sa jeepney driver nga di gyud matud pa makapakusog og dagan ang iyahang jeep kay matud pa kagang-kagang na. Naisyuhan matud pa siya og TOP o Temporary Operator's Permit. Ang maong video gidilit na sa uploader apan nagpagula kini og pahayag suma niya nga iya matud pang gidilit ang video tungod gidamay na sa mga tawo ang iyang anak. Nakadawat usab daw siya og bahad sa kinabuhi. Iyang gibarugan nga wala siya na makak. Una daw ni ana sumala niya nga daan na daw niyang gibadlong ang driver nga maghinay og padagan. Apan piniluso pumatud pa og tinubagan ang driver. Duna kunoy mitingog nga laing pasahero nga lalaki nga ipadaplin ang iyahang jeep og mingon nga kung dili padaplin tabangan og kulata ang driver. Hangtod sa gihunong sa driver ang jeep, sakto nga naay pulis nga nakadeploy ug didto siya giisyuhan og TOP. Gipakita usab sa traffic enforcer ang kuha niini nga video dihang ilahang na istorya ang driver. Una sir, dili na mo reklamo ang pasahero kung wala ka naging anak ha. Sir, iplastaran sa mo ang jeep niya sir. Karibana ka. Hindi lang kasi isang tao nagre-reklamo eh. Mga siguro sa 8 na pasahero, more than 5 ang nagre-reklamo sa kanya. Tapos yung isang na humabol na traffic enforcer, ganun din ang sinabi. Ang CTTE mo, humabol din. Kasi nakita nila ang commotion ba from galing dito sa Davao City Waterworks District to SNR. So that's the basis na nag-issue siya ng TOP, reckless driving, and meron pang unsafe swerve. So we put the lives of our passenger sa ginagawa niya. Apan ang tubag sa driver, Mutana siya human nagtikit. Wala na ko nag-agreement ka ma'am kay wala na ko sa kuan lagi. Porte na man akong humangyo sa lisod mo kay pulis. Naaman tayo sa dalan, di ko pwede nga istorya mismo. Mo ginay seminar ako. Hatag mo sinsya, tikitan ka sa pulis kung di ka satisfied, bili mo pirmahan. Pirmahan mo, chika ng kuan. Under protest, mo ginay seminar. Ako ni hangyo ko sa sir, ayaw lang kay palabi kay complain raman na. ang LTFRB 11 nag-issue na og show cause order aron makuha ang bahin sa operator ug sa driver sa jeep. We have issued a show cause order sa katong operator, sa katong unit, and then we are set to have a hearing pa next week. Na due process nga mo ang pagkabuhaton no to explain on the side sa operator, the driver, and katong complainant po. Sara, next week no ang hearing magtagbo ang duha ka partido kini aron na masayran kung unsa bagyod ang tinuod nga nahitabo kalabot sa maong insidente. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.